Usa sa mga transmission line sa NGCP nga nag-supply kuryente sa tibuok Mactan Island ug sa pipila ka dapit sa amihanang bahin sa Metro Cebu. Apektado human maigo sa contractor sa Visayan Electric nga nagtrabaho sa dapit. Si Luan Merondina sa report. 1:52 kagahapon sa hapon samtang nag-ugbok og poste ang kontraktor sa Visayan Electric sa may UN Avenue, Mandawi City. Aksidente ni ining naigo ang 138 kV Cebu-Mandawi line sa NGCP. Misangpot kini sa brownout nga nakaapekto sa franchise areas sa Visayan Electric sa amihanang bahin sa Metro Cebu. Hinuon pasado alas 4 kagahapon sa hapon, nabalik ang supply sa kuryente sa mga apektadong dapit. Human gibalhin sa Visayan Electric ang load sa ubang mga feeders. Naamay mga laing NGCP nga mga transmission lines padung sa among mga substation. So ang load atong mga affected areas ani nga linya i-transfer sa laing. Gipasalig usab sa Visayan Electric nga abagahon ni ini ang gastuhan sa pagtrabaho sa naigong linya sa NGCP. So far no sa pagstorya sa management, ang Visayan Electric ang mo gasto sa pagpa-repair para madali siya. Nabalik man ang supply sa kuryente, apan ang Mactan Electric Company mihimo na usab og contingency plan kung ugaling motawag ang system operator sa NGCP nga minusan ang ilang load. Sa pagkaigo sa 138 kV Cebu-Mandawi line, apektado usab ang supply sa kuryente sa tibuok Mactan Island. Subay ni ini, gialerto ng daan sa MECO ang ilang mga dagkong customers sama sa mga malls. Two things we would now implement the ILP program, or second, mga voluntary nga mga kuan pag-reduce sa ilahang mga load kani ato mga dagko mga consumers like the malls, hotels, naaman ni sila yung mga kaugalingon nga generator. Available pa usab ang upat ka mga units sa East Asia Utilities nga mamahimong kakuhaan og supply matod sa NGCP. Apan lagi kay naka-yellow alert man ang Visayas Grid, parehong mipasidaan ang MECO ug ang Visayan Electric sa ilang mga konsumidor nga magdaginot sa paggamit og kuryente. Ang himuon sa ang gihimo ni VECO, so instead ang load niya from the Mandawi substation ipang-transfer ko niya to the Cebu substation, to the Consolation substation, so that ang linya, the line that would now, the remaining line, most of it would now be dedicated to Mactan. Ma-distribute na mo no, sa lain-lain na feeder ang demand. Pero in-output yun tamang ang isa atong mga konsulidor, no? Kaya naaman yun talo na kanya. So alert magali ang Visayas Grid. So naali lang kita sa mga customers nga magdaginot ka sa kuryente. Kahinungduman, Enero 2023, naiguusab sa kontraktor sa DPWH ang Line 2 sa NGCP. Hinuon human mi-intervener ang lalawigan sa Sugbo, nalikayan ang untang rotational brownout nga ipatuman. Samtang gipahibaw sa National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP nga ang ilang underground cable nga nahimutang sa UN Avenue maoy naigo sa pagtrabaho sa kontraktor sa Visayan Electric. Naabtan sa RTV Balitang Bisdak ang mga personnel sa NGCP nga nagsusi sa dapit ug sa extent sa naguba nga portion sa maong linya. Very important line because it supplies power to the entire Mactan Island that includes Lapu-Lapu, Cordova. So this is the main power supply line from Cebu mainland to Mactan Island. This line that was affected of yesterday's activity. Uban ni Marlon Melgazo o Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.